it's Holy Week, and it's time for us to talk about the what's happening in the world today, especially we Catholics who are denied the, let's say, the Holy Mass, the real presence of our Lord in the Eucharist. And with us is our good friend, Dr. Rene Guliaser, who's always been with me for a long time, talking about issues of Catholicism and many issues. Maybe we should talk about some reflections that we need for this Holy Week season. So, may gabi diha, Father. Oh, Father naman, Doc. Sorry. Yes, sir, may gabi lang na sa itong mga televiewers. Again, nindot ka na nga itong diskusyon considering kita nga mga motawag sa itong gugulingon nga mga tinoray yun nga syunan ka. Oo. Although I even asked some people nga mga 80s na ron nga the Second World War. So wala na mo makamisa for magdagdagan. But totally siya nga why misa ang uban simbahan are totally closed and not only exclusive sa in one area but the whole world. No, may ka ingon nga adto lang tas Manila kay toy misa dito adto tas Iloilo kay toy misa dito. Wala gyud. So para nako in just a span of 1 week Sir Bobit na cut an hour gid ta. Yes. Okay, even a week before mga 2-3 days before na gi-lockdown ang atong area I even talked to His Excellency, Archbishop Palma, Inko Excellency, what do you think? If other countries are doing that, other days are doing that, do you think you will also do that in Cebu? Siya, no, no, no. I will let the mass to continue even without people. So, nindot ka to iyang assuring kuan ba, statement. However, he was been nadalagi siya sa preacher sa CBCP. Niya nga, I think he has to bow down. Yeah. Pero what is, para nako pinpoint my side, just like sa mga statement with other countries like in America, nga nagpagawa statement ang mga obispo nga this is our primary concern for your safety. Yes. Kung ano safety man ganuna nga di man na sila mga nas gobyerno ang ina the spiritual aspect of the problem ba nga di na ta kamisa but at least in lieu of that naagi mga alternatives nga of course these are available through our online pero lahi maginang when we discuss about the real presence nga di lang ta makatambong but we can really openly receive Jesus body, blood, soul, and divinity diha sa atong kaugalingong mga lawas. That's true. Ang problema lang kay this is the first time instance karong Holy Week. So Holy Week is Holy Thursday. Yeah. Kay nga no, magkita man ta sa bisita iglesia. Pero karong Holy Week wa gyud bisita iglesia. Nya ang usa sad ana is that ang atong Ginoo silbing for sure wa gyud siya magplano nga di siya magpahatag sa iyang lawas. Ang problema lang sad, well, kani bitawng matanggong tas balay. I went into a serious what you call study. For instance, I looked into Word on Fire by Bishop Baron. Kani si Bishop Baron, Robert Baron, I think he was here during the IAC. Yes, he was one of the speakers. He was one of the speakers. And I wanted to make sure nga, mutanaw magugo sa oras, kani ng YouTube, mutanaw ka kani 2 years ago, kani 1 month ago. Oo. Ang iya, kani, uy, March 2020, so bago. So, natanaw ko. Ang iyang discussion is, do we believe in the real presence of Jesus Christ? Now, remember, dak nga, nagpakamatay atong Ginoo. But before He was crucified, there is an incident that is famous to all of us, is Holy Thursday. Unsa man sa Holy Thursday? He gave us His body and blood. Dili lang ni sa gihatag niya pag it will be Last Supper. But remember in John 6, the story of John 6 is really about His body and blood. Yeah, the institution of the Holy Eucharist. Correct. And the reduction of the Holy Eucharist. And then, one thing I learned that
evening nga nagtanaw ko nga really shocked me was when Bishop Baron mentioned that the word 666, kuha, 666, ang numero ba na siyawa? Di ba? No, na to nga, numero na siyawa. Okay. Karon, inintanaw ni mo nga ang 666, iya din gikuan nga John 6, kay mo manang naa sa what you call ang bread of life discussion man na kan John, no? And it says, he who drinks my body and eats my body and drinks my blood shall have eternal life, and I will raise him up to the last day. So, gwapo kayo nga teaching, which the Catholics, ang iyang gisulti ni Bishop Baron was that 70% of Catholics do not or no longer believe in the real presence of our Lord Jesus Christ. So, nayon ko, wait a minute, gwapo tayo ni akong gistudyuhan kay ngano. Remember, niingon din siya, basaha ang John 6:66. Pagbasa, kuha na kong Biblia. And then, they did not follow him anymore. Muna, that very statement. So, naingon ko, wow, ang numero siyawa, nagamit yun. Yeah. No? So, unsa may imong tan-aw ani dak sa akong nalingla nga kuhan. Yeah, my dear friends, atong magisgutan sa bubit kana laging real presence, no? And the fact is, kita mga Katoliko, we were told, gignan ta pagtulunan simbahan nga, ang kinauyukan sa pagtuong Katoliko, Kristiyano is the Holy Eucharist. No? Mo ni ang dunay gitaw na tog dividing line nga whether you're a true believer of Jesus, tinuray ba jud kang iya ni suporta ni sunod niya kay daghang kay mga angkon ron. Munya pag when you said you mentioned the number 70%, dili mo to sa real presence. Of Catholics, ha? Oh. Ako makaingon ko even more than that. Really, ha? Yeah. Kay nganuman the year 2020, in the year 2000 or 20 years ago, there was a survey conducted sa FABC, Federation of Asian Bishop Conference. Survey nilang Pilipinas, pila ka porsyento sa mga Pilipino manimba. At the time, ni gawas man na 16% lang. Only? At the time pa, 20 years ago. Wow. 16%. Yeah, gamay pa ito population at the time. Siguro mga 50 milyones. Maybe, yeah, going up to 70. Yeah. But can you imagine that percentage? 16% only the Catholics go to church on Sunday. So meaning, imo nang i-minus sa 100, sa ato pa, pila ka porsyento, biyan 80% ang mga Pilipino, unsa may rason nga mo simba ka? It's not only to hear the Word of God, maminaw ta suwali sa pare, but ang pagkaon gid sa lawas nga maghatag na to kinabuhing way katapusan. Ako man ang kanunay discuss kanang mga series nako sir nga unsa may diferensya between us Catholics and other mga reliyon who still call themselves Christians. Ingko sa ila, if you go to their gitawag nila worship services matag Domingo nga sometime mo last og 2 hours. Apan di sila kapuyan bisag 2 hours na kita 45 minutes na ang misa kapuyan na gaya sa ning waliya ito 20 minutes naman. Ako giingon nga unsa diferensya sa atong Holy Mass and their worship services sa matag sa laing reliyon. Kutob ra sila sa part 1. What is part 1? Ang part 1 nga naa sa atong simbahan kining gitawag na tuog liturgy of the word. Correct. First reading, second reading, third reading, which is the gospel. And then homilia sa pari or sermon. Diya na sila kutob. Kita natay part 2 which is even important kaysa part 1. Nga naman, ngayong importante kaysa part 1. Pwede ra kong kamalit pag first reading. Pwede ra ka maabot dito, nagkuana, nagsalmo, no? Psalm reading. Nga naman, wa man nimo tuyo Pero the moment nga pag-abot nimo, nag-operatory na, kumanang waling pare, di na ginapwede, invalid na. Di na kapwede nga, ako lagi nitiwasan, you have to go back to and attend another mass. So ang ato diri is, while other religions, call themselves Protestants, liturgy of the word sila kutob, ang ato natay second part, which is very important nga, liturgy of the Eucharist. Amen. Nga wa gina sa ila. Mo na nga kutob sila preaching, hallelujah, the word of God, pero di kutob part 1 ra. Which we also do that sa ato ang pagampo. But sa ato, diri sa Katoliko, na importante ang Eucharist. You know,
former Baptist preacher, my favorite author, si Scott Hahn. Katan. Kanay Scott Hahn, ingon din siya, you know, kanang imong gibang mention nga first part of the Mass is like you are in the restaurant reading the menu. And then ang Katoliko, ang diferensya is after that, i-order na sila, Oh. they eat the meal. So dako kayong diferensya. No, kaya when we go home, mabito na nga pagka-fulfilled sa imong feelings nga niuli ka nga Lord, so salamat gyud Lord nakakalawat ko, nakakadawat ko sa imong lawas ug kalag sa akong kinabuhi. No? I can always remember sa reflection ni Saint Augustine nga the moment kuno we receive the body and blood of our Lord ato ginang pangamayoon nga Lord, stay with me and I with you. Nga ikaw na yung mapuyo din sa ako sa mapuyo din nimo, and never allow me or permit me to be separated from you. Amen. Nindot ka na siya nga mao na once a week ra gud, more than 90% sa mga Katoliko once a week ra gud na manimba. So with that natay word nga dungog wali, pero ang pagkaon sa tong kalag, which is the Holy Eucharist, mo na mo sustainer na to until the next week. Nya karon pila naman kasimana nga wa ta kakalawat, maka-experience gitag kuan sir bit kanang spiritual dryness ba. Well, ako Doc, fortiante ka. Gibawi ka na ako nga mutuo man jud ko anang real presence of our Lord. But daghang kay pare mismo hindi katuo. And I'll give you example, dila ko mensyugan kanang pare nga moingon sa consecration nya maybe 2 seconds. Naay pare din ni sa Cebu dahil nasa ko mention na mga grupo ni siya nga pare. Mostly French. Inig-ana sa Eucharist. Murag din na nila buhian. Kaya nga no, you can really feel their love for Christ. So mag-ihap ko mga 10 seconds, 20 seconds. Kaya nga no, maka-feel yung ka nga, really. Yeah. And that's really what I've always believed in. Nga mismo sa pare ko ang In relation to that, Sir Bobit, no, I was giving a recollection sa Diocese of Maasin a week before the lockdown. Nang libot akong balibo dito when I attended the Mass in the cathedral, which the bishop there told me, gi-impose na niya the whole diocese. Gitawag nilang ad orientim. During the consecration, ang pare adto matubang sa altar. Dili sa mga tao. Dili sa mga tao. Dili mga tao, matupan ni Bishop Cantillas. Ngano adto magkatubang sa mga tao nga imo magi-consecrate ang bino o ang ostiyas ngadto kang Kristo. So adto katubangan sa Santo Kristo, adto katubangan sa kini ang tabernakulo. Muatubang lang pare, inig-ingon niya nga ang Ginoo man kaninyo. But all the other parts of the Mass adto gina siya katubang sa altar. The whole Mass. The old Mass. Pagkaninduta gyud. Kaya wa man na gidili ang Wala. old Mass, no? Hasta ang Latin. Wala po. Wa sa gidili, no? So there are many things that we need to really think. Okay, you know, Doc, I'll give you a sample. This I saw on EWTN. Ang interview was a Ukrainian or two Ukrainians by one of the priests sa EWTN. At that time, muna ton timing mga 80s na to nga natumba na ang USSR or the Soviet Union or the Iron Curtain. Pagkatumba sa Iron Curtain, nabuhian na sila. Kaya remember, compared to the Russians, which is ilang neighbor, Orthodox man ang Russian. Yeah. Ang Ukrainians are actually Catholics. So, pag-interview, ingon sila. During that time, ang kanikunong ilang simbahan, himog budiga, nya gidili kuno sa mga Ruso ang worship sa kuan. So, but the only thing nga gidili was every Sunday, they can group together to visit their dead. Nya gipatayon sa to ilang pare. So what they do is, every Sunday monto sila sa cementerios, luyo sa ilang simbahan ng gihimong budiga. Tuwa dito ang kanabitawng lapida sa iyang pare. Nya ang sa lapida, gihimuan og chalice. This is Father ko niya na ay ustayas nga gidrawing ragot. So ningon sila, do you know nga for many decades,
musimba mi diha. We have our mass, we sing everything, we had our priest, and we had our Eucharist. Oh. Nya mo na ingon siya nga, you don't know how it feels nga gidili na sa inyo. Karon we are fulfilled kay gibuhian nami Yeah. sa communist. So mo na tan-awa na gwapo kang istorya ha, Dak. Just like, I think, pareha tong istorya sa mga obispo bitaw, sir, ang mga pari nga, of course, atong mga kaigsunan, nakibaw nga there are two types of Catholics, duha ka klaseng Katoliko sa China under the communist regime, no? Correct. Kanang gitawag na to patriotic church, nga nagkontrol ana ang gobyerno sa komunista, and katong underground church, Catholic Church. These are really the faithful, about 2 million of them, nga faithful sila, loyalty to sa Roma. And magmisa sila, nakakita ko sa video sa magmisa sila sa gamay nga bahay unya way suga nya hilom kayo di sila gusto madunggan kay if somebody could report them nga nagmisa rin sila sulod i-report sila and they will be castigated. Murag gid na sila sa catacombs. Oh, murag nas katakom only they are in the house. No? Nya silent kayo nya way magistorya nga magmisa taron diha mga 5-6 ka sa usa ka barangay with maybe 20 faithful Catholics, they will be inside the house. Nya magmisa ang pari. Maglakaw ang pari, ordinaryo kayo murag farmer, pero ang tuyo ito magmisa siya. So pagka ngilngiga no nga ang mga tao ba nga lunod patay silang pagtuo para nila heaven na jud. Heaven diri sa kalibutan nga maka-appeal sila sa misa, ilabi na makakalawat sila sa mahal nga lawas ug dugo sa atong Ginoo. Well, you know, another thing I learned that from Bishop Baron. Kwapo kay ang statement nga tanawa kong misa. Inigsulti sa pare on the night he was betrayed. He was gone, di ba? Mura bitaw somebody is giving you a background. What's going to happen. But then ingon na siya, take this all of you and eat it, for this is my body. From a background, it becomes the Lord Jesus Christ Himself talking. Kaya nga no, in persona Christi man na. I believe also in persona Christi. So, gwapo kay mga lessons na katon ako. Kanilang na-preso ko sa balay, para nako on that particular issue on the real presence by Bishop Robert Baron, nakakaton ko. I think one thing also atong ma-reflect sa istorya ni Sir Bobit is kanang bitong pamalandong sa ex opere operato. Kaya daghan kayo atong magkaigsunan ba nga I don't know for what reason maybe some of them sila rin ibaw nga mamili sila pare. At kisay mo misa rong alas 8 si Father Juan andi mi ana unya na mes alas hapon alas 3 kay si Monsignor. No, ngano man di sila ganas pare kay stricto whatever dagan silang nadunggan kanang explanation sa ex opere operato gi-explicar gid diha nga regardless unsa na kabadlungon ang pare dili bahuli ang pare but the moment he says the holy mass as what Sir Bobit said nga ang pare baya on the first place alter Christus and the moment he says the mass in persona Christi. No, bibito na ang obispo o pare man siya o santo papa tangtangon giniyang skalkap. No, kay he's the one now speaking gigamit niya sa Ginoo to present the simple bread, unleavened bread ug ang pinuga nga kini ang ubas nga mahimong lawas ug dugo sa ato ang kaugalingong Ginoo. Mo na ingon lagi dak nga daghan kayo mga kuan nga wa kasabot lang tingali ba. If they only listen to the word of fire ni Bishop Baron, I'm sure kay ngano gwapo kay niya pagka for instance iyang gi-mention ang kuan ang kaning what you call kuan to kaning pag ingon ni Jesus nga siya I am the bread of life. If you eat my body and drink my blood, you shall have eternal life. Now, if you really think about it, katong eternal life yang gipasabot, iya man yun ang
kinabuhi, no? So, ang kang Bishop Baron, mayo kay pagkakuan whether this is true nga iyang giuna ang Bible. Kaya ana magitanan magikan sa Bible. Oh. Nya ang when you talk about the Eucharist, it is always John. Kay that is where wa man nagisuwat sa ubang mga evangelist. So in John 6 is the bread of life discourse. Then he says, okay, graduate na ta. Let's move to what Irenaeus, Justin Martyr, all of these early church fathers said. And then he moved into the new kuan nga diha toy tao nga ni question nga kanang niabot naman ang discussion ang transubstantiation. Nga pag-ingon the transubstantiation na ay grupo nag-ingon nga bread and wine lagi gihapon na. Pag human, bread and wine lagi gihapon na. Pag humas consecration. Pero mo na ingon lagi ni ilis na. So the question is pagkuan gimove na sad niya to the Council of Trent. And then finally to Pope Paul VI. So ngano, kay gwapo kayong kuan nga there is really a change in in the substance. What you see is bread and wine. At the end, it's still bread and wine. But in the spiritual world, it has become the body and blood of our Lord Jesus Christ. And na-shock mismo si Bishop Baron when he mentioned nga, pag human kunos misa niya, ang iyang sakristan nga may kanya pagkatudlo, Bishop, there's still so much blood. Nakalitan ko siya. What blood? There's still so much blood. We have to put them. So, ang iyang pasabot nga ang chalice nga wa ma-consume ba nga blood na dili na wine. Yeah. So mismo si Bishop Baron who believes in it na-shock siya siyang sakristan na ang iyang thinking really has turned into a different substance. Well, we turn, one more thing, my zone is either we talk about the Holy Mass or any sacrament na gining upat ka mga requirements. I think nandirgumantaan na sa atong catechism, no? Number 1, naagi na ang matter. Number 2, ang form. Number 3, ang minister ug ang intensyon. Di ginamahimong santos nga misa o Eucharistia kung wa nang upat. Kay miingon kag matter. Di man pwede nga mangibot lagab sa unsa nga panda. Di man pwede. No? Di man pwede mangibot sa unsa lang nga wine da. Walan to. Anyway, dili bitaw na 60% proof. Pwede ra na kay 10% proof. Pwede na wine na. Pwede ra na. Ikaduha is aside from the matter, it is the form. And the form is ang isulti sa pari nga maingon gid siya nga this is my body, this is my blood. Nya kinsa may mahimo anang form? An ordained minister. Dili ordinaryo nga tao nga, oy, kuan na bitaw ka, diko na bitaw ka, or na seminaryan bitaw ka, usa na lang katuig kuwang nimo, dili gid pwede. He must be an ordained priest. And the last is the intention. Nga in the consecration, the intent is nga na-transform na siya into the body and blood of our Lord. And di po bisag kinsa lang makadawat. Correct. No, di po kinsa nga, oy, kisay ganahan diha, bisag kinsa mo religion, just come here and take the body and blood of Jesus. It's only kita sa mga believers nga mga Katoliko. So, you see, unsa di importante ang Santos nga Eucharistia for us. Gani, I think, niingon ba ito si Padre Pio, how many years before he died nga, pwede man ang kalibutan maka-exist even without the presence of the Son in one day. But without the Holy Eucharist for one day, murag spiritually mo dry up ta and little by little, ikamatay sa atong spirituhanong kinabuhi. May nga na-mention ka na, Doc, because for me, kay atong topic karon is about our Lenten reflections and I'm focusing only on Holy Thursday and Holy Friday. Kay Holy Friday is when our Lord died for us, for our sins. Holy Thursday, gwapo kay mga teaching. Gawas nga nihatag siya nato sa iyang lawas ug dugo.
he also ordained the Ministers. priesthood. Mm. The priesthood. Priesthood. Kay daghan man kayong mga Katoliko gawas anang numero nga atong gi-mention nga di mo tuog what you call The real presence. the real presence. Daghan sa kayong Katoliko maingon di na kong tuog pare mo kumpisal na lang ko dito Direct to sa God. God kadritso. Pero unsa may trabaho sa pare ba you tell me? Sus, na ako'y dito listahan, Sir Rubet, sa listahan ang angay buhatunon pare. Nasa kong listahan, sobra sa kagatos. The moment he wakes up in the morning, first, before ganit manutbrush, before mangilamos, he has to pray the kanagitawag na duty of office nila. No? He has to pray that for how many minutes? I think 30 minutes na nila. Dito sila sa breviary. Meaning, from the very first moment, pagmata niya, i-consecrate na niya yung kugulingong nga ito sa Ginoo. Then, after that, kung pwede, napasi oras, magrosaryo siya. Then, inigawas niya, mamahaw, mo report ng iyang assistant baro nga, Father, mo ni schedule for the whole day. From 8 o'clock, 10 o'clock, 12 o'clock, na kay counseling, na kay misa, na rikimas, daghan kayo nga mga sacraments iyang buhatunon. And then, sama sa usa ka military man, di lang ka-equip mentally, kundi spiritually. Plus, Amen. ang imo pa yung attire. Correct. Muna nga, mugawas ang pare, dapat naka-Roman color, nakasutana, whatever. This is one way to identify yourself nga ikaw gyud usa ka ordained minister and you are there 24 oras to serve the spiritual needs of the people. That's really true. Kay katong nakakita kog TV nga day speaker nga pare sa EWTN. Kuan siya nga gwapo kay ang diskusyon. Pero ingon din siya kani akong gisulob, nay akong sutana. This is also better believe it when I say it. My funeral gown. Makalitan ka ba? Yes. Kani when I die, I will expect to be buried in this clothes because this is my habit and this is the order that I belong. Tanawa ka, gwapo kay teaching. Andot kaya na. Muna nga, during this time, although by God's grace, di man ni magdugay po ba? Hopefully, maybe 3 weeks or early next month, by May, na nagitay, kung doon na tayo real Easter sa atong celebration sa kini ang Kwarisma ang Lenten season or the Semana Santa, nabod tay kagulingon nga panglantaw nga hopefully, the first week of May, mabalik na gitanan completely ang atong mga Holy Mass in every churches over the world. And once again, we will rejoice not only nga mabalik ta, pakasimba ta, makakalawat ta, kundi mabawi pagbalik ang atong tagsa-tagsa kaunauna og kalag kay alagi dependent man kay ta. No, can you imagine kung ang atong mga cellphone di na to i-charge, lubat. How much more ang atong kalag, atong espiritu nga wa ta ma-charge kay wa na ta katong simbahan, wa kita ka baya cruces, samot na wa ka tapilag misa. So I could just imagine para nako naaman lagi Sir Bobit, naaman ang misa sa radyo, na misa sa TV, na misa online sa atong mga cellphone, pero lahi gyud. That's really It's totally different. You know, karong kaning daghan bitaw kay kaning social media. Katong World War II wa pa may social media. Katong SARS wa pa to social media. But kanina na may social media and I've seen a lot of good articles. One of them is 2020 na nag-ingon nga karon is the 40 days ang remember 40 days biya ang kuan sa simbahan para sa Lenten season. Ang mga Hudiyo niagay 40 years to cross from Egypt to the promised land. So kung si Jesus niadto sa paghuman niya sa iyang desert ni kuan siya 40 days and 40 nights. So kaning tanawa ko ng tuig na toron. The year 2020. You add 20 plus 20, di ba 40? So there is something that the Lord is telling us. Kaya nga no, here is another article nakita nako that very, very profound. Ingon din siya. Tanawa, kung binisayon na to, ingon tanawa, ang mga teatro, mga aktor, actresses, gihimo ninyo Ginoo. So gisiraduan akong ilang theater. Ang mga athletes, gihimo ninyo Ginoo. So gisiraduan ako ilang stadium. Di naman ka mo ganahan mo simba kay tuon man muglaing simbahan. Oh, gisiraduan sa nakong simbahan. So muna ingong karon makaingon ka nga
naagyo din ni divine purpose ang kaning coronavirus to let us, wake us to the reality, kay especially katong ningon siya, Ginoo ninyo ang kwarta. Oh, gitumba na ko ang ekonomiya. Di lang sa kanasod, the whole world. Yeah. So, there is a message that is being taught to us in this Holy Week. Ikaw dako sa may mong tanong. Nindot ka na, Sir Rubit, labi na itong mga Pilipino nga mituo sa Ginoo, nga in just one click naka-imagine ta, we come into our own senses ba nga, wa gini tayo mahimo kung wang Ginoo. Not only we cannot do anything without God, we can never exist without God. Amen. Muna itong timan-an permi nga, sus, kumingon ang Ginoo sunod, kundi pag mo mahadlok anang gipada nga sakit, kuhaan ta mo og hangin for 2 minutes. Can you just imagine? Tangtangan taghangin nga gihatag niyang libre. Kung tangan lang ta for 2 minutes, I don't know, pila ka bilyon mga tao mamatay in just that span of time. Timing kay ka mention ka na kay mga gahapon lang. Ni suwat from the social media nga one of the 90-year-old man in Italy, and to think when you're 90 years old, ako kay kag chance mamatay. Nga ni-survive siya sa COVID-19. Karon nga mugawas na siya, kay gipagawas naman siya, i-chargean siya sa use sa Ventilator? kanang ventilator. Nihilak siya. Why are you crying? Do you don't have money? Siya, no. I can afford to pay. But for 93 years of my life, I've been breathing the Lord's air for nothing. Huh? I've been breathing the Lord's air for nothing. Now I have to pay for this. Tanawa lang ka. Yeah. Dako ka na Just a mother of this. Mother of this lang. Ingon na yung bayad, sigari. Ingon na to, 10,000 euros baron, whatever. Mo bitaw nga, kuan ba, mga lessons mo na ko. For me, Holy Thursday is huge. Kaya nga no, what does Holy Thursday mean to you and me? Inag-abot, before sila nilingkod prayer lang, ngano, nidaghan na kayong mga simbahan, isunod na ni. Kuha si Jesus og tualya niya nang hugas sa tiil. Kaya remember, in the old ancient times, abog biya itong ilang laktan. So, ang first thing yun, instead maghugas kamot, is manglimpyos tiil. Kaya mo manggi mahugawan. Doon ingon as Peter, ayaw, ako'y labot, Lord, di ko kay among ko kanako. Ingon, if that's the case, then you will have no inheritance from me. Kana nga teaching, that should be taught also to all of us. Yes. Di ba? Especially, Holy Week man ron. para na ko magsugod sa itong mga kaparian ba, the highest level of humility, pagkamapabsanon. Kay lagi ang mato pa ni Lord, I have come to this world to serve, not to be served. So muna nga, atong i-remind sa itong mga kaparian, kabispuhan nga, I hope unta nga during this time, hard times na, trying time na to nga, by may at all costs, make sure pod nga ang mga sakramento will always be available, labi na sa mga masakiton. No, nga unta gibutang dito sa tanang mga simbahan, mga kumbento nga bisag wa mi misa, pero kami ready mi 24 hours a day, pwede mi tawagan kung simba ko na ay gitabang dito kay nasakit sa COVID, and nagkinahanglan na siya og the last sacrament or the extreme unction, we are ready. Muna nga, we hope and pray nga, again, despite all these things, doon na gyapoy umaabot nga paggitib sa adlaw sa paglaom nga once again, we will encounter our Lord face to face in the Holy Eucharist. Amen. Mo gyud na gutom kay takaron dak para nako kay spiritual communion na atong natilaw karong mga panahon na. And you know, Jesus did not die just for, remember, I'd like to, what you call, inform our televiewers that Holy Week does not end in Good Friday. While we have a beautiful teaching on Good Friday, Holy Week really ends in the resurrection of our Lord. Kaya nga no, ningon man siya, if Jesus did, ningon man sila, I think, St. Paul, nga
if Jesus did not resurrect, then vain is our faith. Di ba, Doc? Yeah, exactly. So mo bitaw nga if you can recall niya tong Domingo Ramos, no? Palm Sunday nga pinakataas nga ebanghelyo ang gibasa, no? From St. Matthew chapter 22 up to chapter 26, the whole part yun. Kay lagi mo man to ang summary sa panghitabo gikan sa triumphant entry ni Jesus hangtod sa betrayal, hangtod sa unang Huwebes Santo nga the institution of the Holy Eucharist, and then the washing of the faith, and then katong whole day gikas kadlawon gyud nga gidakop si Kristo until 3 o'clock sa unang Biyernes Santo nga namatay nga atong Ginoo. But of course, as what Sir Bobit said, dili kutob didto nga gilubong, namatay gilubong, and then didto gina siya niin sa resurrection. In fact, ako gyud sige ko kog tan-aw kadang mga movies or mga kuan about the resurrection ba bitaw dak katong usa ka movie nakita nako nga gipakita gyud nga gigordahan man to ang tomb ni Jesus. Nya gibutangan man to og dako kayong bato nga di mairog sa katawo. Mga 3 ka tawo tingay makapairog. Nya didtong mga Roman soldiers. Then a stream of light exploded and the stone was opened and the Roman soldiers were taken or shocked. Meaning nako that for me is that the resurrection of our Lord Jesus Christ was witnessed by pagans, was witnessed by Gentiles, by non-Christians. Kaya nga no, while he appeared first to Mary Magdala, the first witnesses to the resurrection were the Roman soldiers. Gwapo kayo. Gwapo kayo nga teaching. In fact, kana sa mingon nga man sa sugat nato ang imahen man ni Mama Mary og ni Risen Christ ang gitagbo di man si Maria Magdalena. Of course, common knowledge na nga ang unang gipakitaan ni Kristo mao gid ang inahan. Kanang secondary na lang na nahitabo nga maybe it was 3 o'clock or 4 o'clock in the morning nga nakakita dito si Maria Magdala when he went to the tomb where Jesus was buried. Mo na ingon na gidak nga bagula sa ko kita, why do the Jews do not believe in Jesus Christ, especially when it refers to Isaiah 53? Kaya kana Isaiah 53, gi-accused ba na sa mga Hudyo nga it was manufactured by the Christians so that kay it's about the suffering Christ. Kay kano aron to legitimize Jesus Christ. So this was a discussion between two Jews na naminaw lang ko. I wanted to know unsa ilang. Yung gigamit ra ba gyud nila ang road to Emmaus nga wa kuno kaila gani appear na Jesus si Cleophas og katong iyang kuyog. Pero mo na ingon kung wa gay mo kaila iyang disipulo niya. Ngano mo tuo man ta? But wa mo niya tiwas ang storya. Tinuod, wa kaila. Kay ngano, Jesus did not appear to them simply because they were blind. And at the end, ingon naman tong mga tao kay na intriga man sila sa iyang storya. Siya pa kay sugod biatog. Siya ro wa kakibaw unsay hitabuan ning the last 3 days dito sa Jerusalem. Ikaray na wa na ibaw. But at the end of the day, niingon naman kay gabi na. Manihapon na lang takoy dati. And when Jesus Started breaking the bread. broke the bread, it opened their eyes. No? What does that tell you? The breaking of the bread is also appearing si Jesus. Ni-appear siya sa mata sa ayang mga disipulo. Muna nga, instead na tiwas sila panihapon, nanagan sila, namalik sila dito sa Jerusalem sa second upper room. Yeah. So, unsa may mong kuan na dak. Yeah, firstly, can you imagine kapin gud tug 11 kilometro ilang gilakaw. Yeah. Imagine that. And then along the way kaingong kasyaro, bisag sa tingog na lang di ka kabantay, sa nilihukan o tinubagan sa inyong istorya di sila kabantay. But as you said, they were really blindfolded, no?
ang ilang not Blinded. necessarily blinded, no? Yeah. Blinded nga, not necessarily nga di sila kadungog, but di cannot recognize Yeah. kinsa tong kuyog nila. But again, it was the miracle of the breaking of the bread nga instantly dunay milagro na itabo that they will recognize the Lord. So meaning, kitang mga Kristiyano, Katoliko, lahi ta compared sa other mga salvisi protestante, we identify ourselves to be with Jesus when He broke the bread because we, as we discussed earlier in the beginning, nga ang atong identity nga kita para gid langit is when we recognize Jesus, and not only recognize Jesus in the breaking of the bread, but in the reception of His holy body and blood. Maunay atong security nga naatay lineage ba, nga di lang binunyagan tang Kristiyano, naminaw ta siya mga pulong, but mga matay betang tanan. But Jesus said, dili ra mo diri kutob sa kalibutan. You must kay kun asa ko to asad mo. Mo bitaw nga nag-construct pag mga condominium dito. Hindi ko man nagbuhat dito. I'll come back. I'll get you para maadto ko to asad mo. Pero unsa may atong passport nga daghang maingon nga we praise you Lord, we glorify you Lord. Kaila bi minimo Jesus? Mingos Jesus nga be? Nabayos tiya sa inyong mga dila. Kung naayos tiya sa inyong dila, that means you are for me and you are with me. So dili kay ordinaryo nga believer lang ka. You must also believe sa wata sa libo-libo niya mga disipulo. Can you imagine? Daghang kito siya followers. Daghan. For 3 years niya nga public ministry, libo-libo. Unya, nanggawas ang tanan, nanguli ang tanan, o niingon nga, buang mo sila ng tawhana, wak-wak mo sila, ipakaon ta siyang dugo o iyong unod. With that, disipulo na lagi nabilin, apostolis na ginabilin, o miingon, asa pa may paingon, Lord? Ikaw may nagda sa kinabuhing way katapusan. So, ang atong ultimately ma-advise sa Bobitis, ayaw gibiyai ang pagtuo sa simbahang Katoliko kay naara diha ang santos nga Eucharistia, ang gisaad ni Jesus nga magdana to sa kinabuhing way katapusan. Kibaw ka, Dak. When you read John 6 again, the bread of life discourse, when Jesus said, "He who eats my body and drinks my blood shall have life in me, and I shall raise him up to the last day." And you know, ni mga tao, marag, wa man malipay. Kaya, the truth is, even in Israel at that time, when you eat the blood of an animal, and that is a very horrifying thing. Kay di man na good kuan, di man na sila mga kuan di giluto. Okay? So it was wa sila kasabot kay ang pasabot ni Jesus kay ngano I will give you eternal life. In the same manner, 2 weeks or 3 weeks before the Holy Week, Jesus met the Samaritan woman. The Samaritan woman is a woman nga, number one, ngano adto man siya dito sa Jacob's Well nga siya ramang usa. No. Kay ngano, init naman kayo. Udto ba ito? Udto. Pero ang tinuray, she did not want to be with the rest of the people. Kay she was she had a problem. She had 5 husbands already. Niya niingon si Jesus niya nga bangay kog tubig. Siya, ikaw mangay kag tubig nako nga Samaritan nga wa mangay kay bakit timba. No, wa kay timba. So Jesus said, if you only know that I can give you the living water, then you don't have to come here anymore, and because you will never thirst again. So naingon babae, tagay ko ana. No? Muna ingon din nga mo lagi na, you have to learn. Niabot is ingon ng discussion, naabot naman ingon naman Jesus ang babae. There is the Messiah. I believe that He is coming, and He will teach us the truth, and we will learn the truth from Him. And Jesus, for the first time, admitted siya, that person that you mentioned, I am He. Ako ni. Huh? I mean, wow, what a living water, living bread. Dili ni kanang what you call tinunto. This is a heavenly gift. And in that gift, we must learn to love what the Lord has given. Because why?
natudlo biya na dito sa Sermon on the Mount o sa feeding of the 5,000. The feeding of the 5,000 is like today's Eucharist. Nga, daghan kay tao simbahan, daghan kay nakakaon. Pero mo lang lagi, ang pait lang yun, kay ngano, 70% lagi sa atong mga tao nga nagkaon sa ostias, di mo tuo. Nagkuan lang kay mo may lagda sa simbahan, but dili nga a person receiving the body and blood of our Lord Jesus Christ. Mao na labi na nga nabi mga condition like kanang gitawag natong unworthy reception of the Holy Eucharist, no? Dapat ato nang timan-an kung naanda nata sa sala nga mortal, no? O sa nato. There is a one church here sa Cebu nga maingod yung pari sa Rubit nga before maglinya, maingod ng pari nga by the way may suon katong tingali na sa estado sa sala, no? Labi na mortal nga sala, ay lang sa moglinya na may pari ito sa kumpisalan. You go first to confession before lining up to receive the body of our Lord. Gupuhan na simbahan Oo, hantod ron, mo na mo sa pari. Believe kay ko, mora ng parokyaha nga pagsugos misa, hantod gawas ang linya sa nangumpisal, di mawaw. Nga, nagmisa na sila niya, sila gitanaw kay gabarog na sila tibok the one half part of the mass, wa gyud, wa nila baliwaa nga nagbarog ko diri, naglinya ko diri kay mangumpisal ko, bahala na kami gitanaw sa mga tao, but I'm here, I want to be reconciled to my Lord kay di gibeta takos mo dawat siyang lawas kung dili ta completely of course ni adhere siyang teaching, limpyo ang atong kasing-kasing, limpyo ang atong kalag para there is gyud kanang gitawag og communion nakig-sandurot gid ka completely, wa kay gidudahan nga pagtulunan, you're completely with the church 100% hook, line and sinker. Kay mo ba na atong timan-an nga di ta pwede magpaasip-asip nga Katoliko because mauni unya ang himuon nga pamaagi sa Ginoo nga uy pagkatoliko Kristiyano pero daghang kagag tinaguan diha mo na nga daghang kagag balao dito sa kalibutan wa nimo tumana. That's why ultimately when we want to receive the holy body and blood of our Lord Jesus Christ, dapat yun hawa kita sa mga attachment labi na sa mga salang mortal. Well, we have about 10 minutes left. Ang ako lang, the reason why I asked you to be with me today for this Holy Week reflection is really to give a message to our Catholic faithful, to our listeners, na unsay mensahe kahatag nimo dak kanabitang profound kay I really focus on the teaching on the Eucharist because after all this week is Holy Week and we must learn something kay pait ka nang Holy Week ta nya bisag wa na siya mga rituals or anything but wa gapon tayo nakaton. No. Let us learn something. What is your mensahe sa mga tao nato? Ang akong message nga ni cap up sa akong mind sa bubit was katong when you mention about the 40 years ang atong mga kaigsunan nga mga Israelita. Correct. No, they think they were abandoned. Para nila gibiyaan man sila basta sila bagbulbul nga may pawa na lang may mukuyog ni mo Moses. Gigutom mi diri, giuhaw mi diri, mga matay mi diri, gipamaa pamisbitin and so on support. May pawa na lang may mukuyog. So disgruntled ang mga tao mo na nga kasurrender na si Moses ato, Lord, kapuya sa nimo tawa na imong gipadana ko. Naaman tanang badlungon. And then, Jesus was again praying 40 days and 40 nights. No? Why tubig? Why pagkaon? But again, how many times he was tempted? But nadag yapon to niya. Ang atong mapalandungan is, just like sa mga Israelita, just like kang Kristo, na 40 days and 40 nights, as we said earlier, nga natunong gining tanan padung ta sa Kwaresma. Ug nisud kita sa Kwaresma. So what could be the inner message ng atong dawaton? Especially, we have entered the very core sa Semana Santa nga mauna ang istasyon ng Holy Eucharist, then ugma pohon mauna ang Biyernes Santo. Ang ato gyud is, don't look only on the physical side, but the spiritual side. Ang gusto minsan ni Kristo is, nga kung makaagwanta ka og pita ka adlaw nga di lang sa kamukaog mga nindot nga pagkaon kay sarado mga restaurant, di ka ka-celebrate dito, no? Wa gani halos take out. Ayaw kabalaka ng
physical foods. Ang i-focus ron ang mong spiritual food. Espirituhanon nga pagkaon. Nga, despite nga wala ang aktual nga misa nga tumatuan din makadawat, makakalawat sa atong Ginoo, naa ang spiritual food pinaagi sa mga readings, reflections, mga nindot nga mga salida, and these are things which is good enough to sustain us samtang gapaabot ta nga maundang o mahuman na ning atong scores sa problema sa coronavirus. Meaning, the Lord wants us to go down, magpalawom ta, nga despite sa mga distractions, despite sa mga inhibitions, sa luxury sa atong kinabuhi, biyai sa nang tanan. Di man ta matay ba? May gani, Sir Buit, nga wala ta tangtangi og internet connection. Correct. No? Kay gikuyawan ko kay nakabasa ra ba ko sa ka news nga kumusamot pa kuno ka grabe ang panic level sa katawhan, they will ultimately cut down sa internet connection worldwide. Dili, naadyo story ni Padre Pio o ubang mga santos nga mystics that there will be a 3 days of darkness. And these 3 days of darkness, there will be no power. Yeah. Therefore, kung no power, why internet? Why suga? Nya, kinanglan magpasiga lang ka og blessed candles. And then, wag gyud pasudlon. Kung imong pamilya nagawas na, di gyud nimo pasudlon sa imong bahay. Kaya for 3 days, there will be 3 days of darkness. Are we near that? We don't know. Yeah. Muna nga, it's really a matter of preparation. No? Kaloy Ginoo, prepare naman tang tanan. Kay pag ingon pa lang nga mag-lockdown, ang unang gipalit, alcohol. Sunod, bugas. Oo. Tanan. Meaning, para pagkaon, kumplito tang tanan, napaihatag gobyerno. Ang pangutana, are we prepared spiritually? Yes. Buwi na importante sa tao. Kay anytime we will die. Wag tay, kung man ta kibaw sa atong timetable sa atong kinabuhi, Ginoo ra na ibaw, ana. Kung nakibaw planta nga, ako, 40 pa ko, unya pa mong kumamatay no binta, still have 50 years to go. Ipuli na atay, kibaw, tas itong timeline, kung sa mamatay, unsang idara, unsang pamaagiha, kaninduta, ta. But again, day after day, mutanaw ka sa television, sobra milyon na ang infected, 50,000 ang nangamatay. Dili ba na enough to wake you up? Nga aning kalibutan na everything is passing? Kay passing ang kalibutan, there's only one very important thing sa atong kinabuhi. Nga di gid ta mahutdan sa pagkaon para sa atong kalag. Amen. Para nako, Doc, I think that's a very beautiful message because why? That's the reason why we are under lockdown. Because dili ni siya, well, ang gobyerno mo nag, what you call, tawag aning lockdown. But it is the virus that has spread so quickly nga it cannot be, nothing happens on this earth without the Lord God Himself knows what's going up or what's going on. So kaning hitaboa karon is designed by God. Tanawa ang mga nasod nga naigo o grabe. Karon ang United States, Italy, China, Spain, unsa man ni sila, France. These are the nations like France, Spain, Italy that were very Catholic but have already turned back their faith. And look at China, one-child policy. America, New York, may dako sa New York kay ngano, even 9 months old pwede pang i-abortion. This is God's wrath and His answer to your human laws, which is not God's will and what you call God's ways. So, gwapo gito imong mensahe, Dak, kay para nako, Dak, gamay na lang tagwantahon kay ngano, hapit na mahuman atong Kwaresma. But whether there is a continuation, we don't know. But I'm glad that you came to my, what you call, because you are the right person para nako to really do this reflection for Holy Week. And really, I thank you, Dr. Rene Boljaser, who has been my guest for a long time already, many times, in many issues. And really, for me, he has really helped us strengthen our desire to improve our faith, because our faith is more important than our physical selves. So this is Bobit Avila with Dr.
Rene Bolyaser, thank you for listening to our Lenten or Holy Week reflections. Thank you and good night.